Dagan ka. Udal. Good morning mga ga. Another day, another life, another blessing na sa tanan. Karon ang ika 53 nga adlaw sa atong 100 day running challenge. Karon ga kay wala koy mastorya nimo nga maka-inspire kay ako sad mismo gikapoy sad ko. Unya, bisag kung saan pati kag inspire diha og dili ka ganahan mo dagan. Di jud ka mo dagan, di ba? Pero ako mudagan ko kay bawo ko nga kanay akong kakapoy ug idagan ko ni mawala na siya, ma-release ni nga stress. So maong mudagan ko. So adto nako. Dagan ako ga. Dagan ako. Ako raman. Dagan ako. Let's go. Dapat dili let's go kay ako raman. Dagan ako. I go. Guto man. Thank you. Kay guto man aw. Kaon ta. Oh, may tambal sa gutom. Kaon. Kung warrior sa gaga, kay baon na ka. You know the drill. Ampo ta kada adlaw ha. Buntag. Tubil sa taga, hubusan man. Nakatubil na. Dayon taga. Kaya dagan ka. Udal. Ikaw mo rin udalan. Di ka udagan. Finish na ga. Na ako'y na-realize mga ga ba. Familiar kita sa word nga, trust the process no. Karon mga ga, na-realize na ko no. Nga sa tanan natong bahaton, bisag unsa pa na imong gusto bahaton no, nga ganahan nimo ma-achieve, ganahan ba ka mapadaot, ganahan ba ka musikat, ganahan ba ka madato, o bisag unsa pa na imong ganahan nga maakabot sa kinabuhi. Sa sinugdanan ug sa katapusan na diha ang process no. Kanang tunga-tunga ang sinugdanan ug katapusan na diha ang process no. Diha sa process mga ga, masugatan nato ang mga kasakit, kaguol ug uban pa nga mga klase-klase nga feelings nga ma-feel nimo mga nga makapaluya or makapahunong nimo sa pag-achieve sa imong goal. Base ako ang nasabtan lang ga, base ako na realize diha sa sinugdanan ug sa ending sa imong ganahan ma-achieve mga ga, kanang mga ma-feel nimo diha ug imo na siyang i-enjoy. Tako kayo og porsyento nga ma-achieve or makabot nimo imong goal. For example, kikapoy ka. Pero bisag kapoy ka ga, gi-enjoy nimo ang kana nga process gano, bisag kapoy ka gi-enjoy nimo imong gibuhat. So bisag kapoy kay kaga, dili na nimo ma-feel nga kapoy ka kay nag-enjoy man ka sa imong gibuhat mo na nga trust the process lang no. Bisag unsa pa na imuhang ganahan nga makabot ug ma-achieve sa imuhang kinabuhi. Hangtod sa sunod higayon mga ga, hangtod sa sunod nga dagan. Padayon mo sa pagsuporta. Ganoy TV, anoy out. See you.